sa balik-balik na mo. Balik. Ano pa yun? Ha? Ano ka? Ano naman? Kadang Cupid. Ito. Cupid. Masa? No, wajah mo kay. Mo gamit gini ha. Di mo mo kung naman. Ay katong lang TikTok to guys. Ano na ulang dag na ano. Boy. A few moments later. Guys, kining maong nipa guys. Maapay pagtubo ani sukad adtong bagyong Odette. Nanambok pag-ayo guys nga gipanghawanan ang punuan ni ini. Tan-awa ra. Maunay amo ang agian ng padong lamingan. Guys, nagtrabaho ko aning pension house guys. Hindi ko na himamat si Idol Rodrita Burato. Kauban siya iyang anak guys. Ayaw kay sila naho guys. Ang inahan og anak. Hanggang na ila kong gitabangan na kahimo og mga vlog. Kang Ma'am Ims og ni Marcos. May buutan po nga ako ang gikahimamat.
kabutbut ko pa Pero imong ipanon te, imong dyan nga ang ibasugan karon makakuha ka 1,000 subscriber. Mo man ay Unsa mo requirements. to ikuan mat? Unsa to imong bulan ng dako. bulan ng dako? Wa ka pa ka makakuan? Papa ko load. Subscribe sa tayo. Sa mangin pagkarato sa mga kon subscribe si ma'am. Bulan ng dako. Para kaya na madali ra mo daghan. Siguro to kay hubog naman. Kinsa? Eh, ito tagbidyo, igayon.